Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. PS, love you. Ay, nawa masag ko yung mga paabangan. Bahala na. Ako ning ibaligya ni Noy Mihoy. Ginansya kayo ko, ani. Para paliton lang ang mga karaan sa kinan. Krindot, ana. Pero tayo pa. Tinuod ka nga may kwarta siyang ikabayan. Kadako sa maong kantidad, unya, makapalit siya. Ordinaryo ra siyang trabahante ni Lolo, unya, may mililyon siyang kwarta. Ngi kagod. Oh. Uy, dili ka nga siya ang nagkupot sa kwarta ni Lolo. Animal. Animal. Lutuon man kaha ko niya sa kagalingon akong mantika. Animal yung tiguangay. Dili mahimong imo kong maisahan do. Nga imo kong mailad. Mauday nga dili yun ako makita ng kwarta ni Lolo kay naara din nimo. Karon ka. Karon ka. Kanaugon ako siya. Nga natuog sa sakyanan. Tok-on tarang tiguwanga ka kung dili mo iuli ang kwarta ni Lolo. Isunod ta ka niya sa iyang lubnganan. Nagtuo kag makapangilad pa ka na kung tiguwanga ka. Bisa nag-una pa ka na ako duyan do. Pero mas marok pa ko nimo. Dili ko nimo mahimong tunton. Ay, kapugnaw ba di ining dapita, uy. Ay. Nindot unta kay dili na kinahanglan og electric fan. Tipid jud kaayo. Lami kay ikatug. Ang problema lang kay sa kabugnaw, makaihion man sa tasigi, uy. Kinahanglan pa ko mugawas ra ba kay tuwa sa gawas ang ilang CR. Hak na gyud ini ron. Antuson ko balang ka ni akong kaihion, no? Kutob na kabuntag. Ang pangutana ini, kung makatuog pasab ka akong balik, ini akong gibati ron. Mura naman ni kabutonon ang akong pantog. Dah, mahala na eh. Kaysa mukanaog kung ako rang usabi. Kangit-ngit ra ba sa silong, bisan og naapay suga sa atubangan ni ining bay. Ngit-ngit paghihapon kaayo ang palipod. Kay, unsa pa kudrong orasa? Pasado alas 3 pa sa kadlawon. Usa pa lang unya ako makit-an des gawas. Ay, bahala na eh. Magpiyong na lang kong balik. Huwata na lang na ako muhayak na. Ay, tagnawa. Ay, awak. Dikit mada. Murag makaihit na dyan ko. Ay, mabangon na lang ko eh. Suwayan ako pukaw si Potensyano. Bahala nagmasuko siya. Igo-igo gyud og gidak uning bahay nila ni Ma'am Denise. Igo-igo yung mahadlo ka kung mag-inusara ra ka mo puyo. Ay. Mo di tingaling miadto siya sa syudad ug gibiyaan na lang niya dinhi bisan og nindot pa. Gawas na lang tingali kung may lain siyang ikauban. Imposible sang wa siya kauyab dinhi no. Nagwapa man siya. Uy. Apli man lang kita ang kwarto ni Potensyano. Ako liliun, bi. Uy,
is siya na siyang Katri? May kawasap siya? Yay, kini. Nangihi sa tingaling amaw ay. Magdali ko. Aron nga mag-abot pa mi sa silong. Kung unsa man gani, ato na lang ko manghihi tungkol sa giparkingan sa sakyanan. Kaya naamsag dito sinoy mihoy matug. Dili na kayo hadlok. Magdali na kong kanaog. Nagkang-aang pultahan, paingon sa gawas. Sa ato pa. May gawas yun lagi si Potensyano. Katog na. Actually doon kong mahada nga wa ko mosakas taas sa bahay nila ni Day Dinis. Katog na ba Dinis kawas? Bisan di ako susa sa kanan o nagtikungkong. Di magyapon matabang ang katugnaw. Namukaw na ko ang kabugnaw. Mihoy, Potensyano, ikaw din ha. kinsa man itas tanaw nimo, ha? Si Lolo? Unsa? Nga nugon. Nakurat lang ko kay kalit lang kagtingog diha. Kalit ka lang magtambo diha. Diha sa bintana sa kanan. Kisa ba di makuratan na na eh. Anong niya magka? Wasag ka makatog? Wa. Ikaw? Nakatog na ko kadiyot. Pero bugnaw magkayo. Nagkurugos ka bugnaw. Mayo hinoon nga bigawas ka kay musuho na sa kusbay. Di matabang dinihi mo igda sa kanan. Grabe katugnaw yun. Tunog kayo. Magdungal na tagsa ka na. Kadiyot kay naog ko. Ay, bida. Makurat-kuratan matin mong tawhana ka. Mitambo mo gagkalit niya sa tubangas kanan. Nagduko biya kong may kanaog. Dali ba ni mong naabot diha? Pagi ako kay munaog na ko. Potensyano. Gano ko di. Ganong kalit man ko na magdasmagan ha. Nadasok na yung guslo yung sikanan. Gano ni ha. Hain ang kwarta ni Lolo. Unsa? Nayabag na ni. Nagsige naman noong ko gata-hata o kanaog ini. Kadlok pang itikang pagkanaog sa agdanan. Uy, muraman og may mamira na ako gikan sa silong. O nagyod. Marag magawas na kining ihi na ako ba? Kadugoy pa sa Potensyano nga may balik ikaw nang ihi. Uy, huwat-huwat ako niya din sa hagdanan aron nga magpahuwat na lang sab ko nga mangihi ko kadiyot. Ay, saan na pa di? Uy! Bahala na. Mudagan ko og manaog ko. Unya, mulahos ko pa ingon sa sakyan na. Di? Niyan ako ato pa nga sa sakyan na. Dili na lang ko mangihi. Ano ko sinod? Oh. Ikaw ang naghipo sa kwarta ni Lolo. Hinungdan nga nagkwartahan ka, di ba? Dili dahon. Tepa. Wa ko kwarta. Wa na ko kwarta ni Lolo Sino nimo. si Potensyano og ni Mihoy ron? Naglalis sila. Saan na ilang gilalisan? Uy, ihiun na ra ba ko da? Bahala na. Unya na ko mo doon. Ano, Gugo? Mangihi sa ko dari. Suman, di kang bukan? Kung di ka mo angkon, gapo di ka! Uy, hala! Hinad na putol ang agas akong Bukani ko! Kuchilyo, may dagang Kinuha ko! Dili na yun ang mutiwas ang gawas ang akong ihi. O sabi ilang gilalisan, uy. Oo, man lang sila mga bantay na bidagan ko ganina pa ingon din ito ba nga sa sakyanan. Nahilong Hain ko! man na iron sila. Huwag kay bawang na makaka! Oo, man na magikan ang ilang tingin isod sa sakyanan. May doon na sugod ang tumbos kutsilyo sa akong liog, sir. Nasamad na ko. Dili ka masamad lang ka. Laslasan na juga sa imong ubul-ubul buang ka. Kung di ka mutugan ako, sinuod ko na hain ang kwarta sang abuan. Sir, Karon nag-share ka, nagbalik na ako. Dili ba nga, nagpotensyano naman lang ka na ako? Nya karon sir na? Kung tipiong taka din hiro na? Wag yung makalaban ni mo.
Kani at sa ngit-ngit nga bahin ug layo sa mga silingan. Dong, sir, mo ba ka na hinugdan nga imo kong giguyod paingon din eh? Plano gid ko ni mong patyon. Tumpak. Mao jud ka na mahitabo nimo. Kung dili nimo iuli na ako ang kwarta ni Lolo. Wa ko'y mauli kay wa na ko ang kwarta ni Lolo ni mo. Baka kun Yo, dong, ni doon na gamay na lang. Ug mudor jud ning kutsilyo sa imong liog. Tinuod akong gisulti. Wa na ko ang kwarta ni Kapitan. Ayaw kong patuho, anak. Dili ka kalit nga makwartahan kung wa pa nimo ang kwarta ni Lolo. Hain mo kinitago eh. Suman ha? Gibutang nimo sa bangko? O imong gitaguan sa inyo? Tubag! Di gikan sa imong apuhan ang kwarta nga naa na ko karon. Dili? Dili ha? Dili! Ha? Kalit ka na kwartahan. Plano ba nimong paliton ang negosyo ni Lolo? Unya, patuhoon ko nimo nga dili nagikan ni Lolo ang maong kwarta? O suman ha? Ha? Di juga mutukan? Ha? Kayo man ka patya, isunod na ko ang imong pamilya. Ay, aron matabla ang tanan. Animal! Tabang ikaw! Karon, dili ka ikaw rehayaon. Madungagan pa inoon. Animal! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!